Ay, balik ang arrangement. Nag-arrange sa mantan. Dali mo kaya ko ni preview. Asa to sa budget tanawa. Klaro nga nag-practice no. Uy, ba't naman mo? Pag-sure. Saan mo na tayo magwali naglaro ko. Dili gini kumain ko. Late naman ko rin na mga isang nga na kunoy contest. Grabe ka, mga intra ka naman ko ng prize. Pagkanaon sa kami ng mahinya kang ikson nga, naday siya kantay, na ipaglaw. Amen. Halo. Amo na kita ng Ginoo. Amen. Sabot sa mga. Ikalimot. Sama. Eh. Alis ka. Tagay, hindi gusto ko pinakalimot naman. Halo. Sige na isa. Uy, sa nagtutut na kita din eh. Undang mo na halo. Ay, akong planong Diyos sa imong kinabuhi. Gigugma ka sa Ginoo. Ay, plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Dili, anggas. Dili, beer. Dili, tubig na magtumura. Kabalo ba ka? Hagit na siya bumalik. Sa likuan ang butang sa kalimutan. Igugma ang Diyos kasi ang mong naigugma kanino. Andam na ba ka? Mabalik siya. Kuhawang ka. Amen. Hallelujah. Namandam ka na mabalik na siya. Si Jesus mabalik na siya. Ayaw kaluya. Buhiin ang ihuna-huna nimo. Mga butang na di magkaayo. Sa Jesu Kristus tabangin ko. Ay, nalang matao. Ang ngayon niya pagkakuha. Muna ko'y
Dani.